itong awiton himayag yung himayag kadungganang o Ginoo, hangtod sa kahangturan, ikaw ang bugtong nga Diyos nga naluoy sa tao. Imo ang dungog ug kalungganan sa tanang katuigan, hangtod sa walay katapusan. Pagadaygon ka, o Ginoong Diyos. Ikaw ang Diyos nga labing dako sa tanan, walay sama kanimo nga Diyos. Pagkanindot mo, katamis ang ngalan mo, Jesus, labaw ka sa tanan, Diyos na gamanan, na nagbuhat sa tao. Hila mo iko, gikan sa ginhaan mo, gihatag mo sa tao. Tungod sa kadako sa gugma mo, dalaygon ka sa tanan nga panahon. Ikaw ra, Jesus, pagkalangyon mo, hataas ka sa tanan, pagkagamanan mo, labaw ka sa tanan, walay lain kasimbahon, walay lain alagaran. Ikaw ra, Jesus, ang simbahon. Ikaw ra ang alagaran sa tanan nga panahon. Kay ikaw ang Diyos na labing balaan, o gamanan sa tanan. Hallelujah.